Kakanta pre. Kami ka po kita ka. Oras. Gahina ko kaon kay. Sakit yung lagos, pasok. Di ka pre, palit og lamas okay. Tuwali ka ron. Tuwa ko na siya, lamas to, way isda. Palit eh. Saan may isda ka sa balay? Palit og lamas ka ni. Isda to na sa aquarium. Agmay kayo. So mag Tuwa ko na dagkor to kalit pre. Mura to karina. lahi man to dito maluto pre kay color green man to. Ha? Green yung color to. Color green. Sa aquarium ba? Niya. Maluto, makaon mga ni ng sud pas lata. Di ko na Kato pa ko na sa tubig. Ang kulor na, di ko na lata. Ah, piya sa pato. Isang tusoy. Unsa man? Ano? Sa aquarium mga isda. Ay napangutan na kay wa jud nakibawon put. Ang utro sa nila kibaw ni kada ipot. Kaya unsa man burereng? Nawa. Burering naman nun. Kaya ba sa aquarium mga isda ba nga agmay kaayo. Hanggang may kay kanang mula ka ulo mula tolotan na ni gumulan. Burereng lagi. Na, budlabot ko burering no pagka. Mini gino siya. Siyempre ato ba? Kaninar mo sikaon daw. Di mo ka. Unta? Nagdabit na ka? Lain gi ka mo agdagot, gi kapaak naman mo tanan. Ay, hindi na magay ko. Gawar ko ko. Ayo kaon na pre kay. Gulit man siyang niya. Ha? Igulit man na. Pangihi niya ba? Ayaw mo pangita ka? Agoy. Amoy. Kapi. Fisik laway pre. Sa libo kayo. Ako lang yun. Sige. Sige sa kaon sa orange pre. Dugay ng kaon pre, ang buk na wa oy. Na, babaw, ano yung buk? May orange masinaw kayo. Oh. Kuan po ka. Ako ni gitoyo pre, karang Ang langaw di mo kuhan. style ba? Style na yun. Bura magkag hip hops. Ni, double ya ka lang kuhan. Ano makita nga puso ano? Kuan karo mo, ikay pausa na. Nga. Agbayar na uso diri sa. Ay, no ba Di yan? po usam ka. Karon pre ganun eh. Ikaw rin si dancer, way kauban karo. Solo mo ni ko. Iwan na bangat pikas. Di, Di na, dili na. Basti kayo ka. Style mo na usa. Wow. nindutan Wow, mo. grada sa. Hop na mo. Aguroy! Agoy! Agay. Mga mini-mini ka! Utrosan. Mga mini-mini. Tay. Masa man, ganang Sa atong tulog ba? Oh. Hindi mo kumayo. Ito man. Upormat sinilas. Ikaw po sinilas. Kani ko sapatos yun. Asa ka di kan no? Ako. Oy, Mga pre. Oy, pre. Ay, mga pare. Agi man, pre. Lapay sa kay. Di ka nang palit kukuan ba? T-shirt. Oh, nindutan. T-shirt. Namoray ko na kung asawa gud. Palitan. Mo ba pre? Oh. Palangga gud. Ilang ka, asawan mo? Oh, oy. Anak ko Wala pinangga. na sa masawa. Tuwali ka clips rin, pre. Ha? Puwa man. Wa, oy. Wala dili yo. Wala ka clip. Oh, na bitaw pre. Di katsilaon na. Ah, katsilaon. Kinini, wala. Kamo. Lipstick. Ikaw ba? Pag sure siya, oy. Ha? Why lai mo chikinini ako ra asawa? Mo ba? Oh, gikan ta nang upra yung pasangila ta chikinini. Uwa jud bitaw. Ay kuan ni kana. Nagduda sa mo pre. Ha? Ano lagi sige sim ni mo short nga. Oh. Nga to kag ikan ngumpra nga. Be. Sige, sige. Oh, ang brief nakita pa. Oh. Style na, oy. Wala mo kabantay nga. Mao na uso kalawar ko sa. Kamu dua, puro lang mo na style. Ya, put. Diktan. Oh. Imo, gabi, bistan. Oh, imo sa style nimo. Wa ko style eh. Ay nga uso ron. Kasi, Ya. Di pre. Ano, gabre? Oh, hey, nagpaabot ako sawa to. oh, lipayon to kabot to, pre. Oo, alam lang. Anak mo to, pre. So, alam kamo. Pre, pre, pre. Pre. Alag sabra na pre. Ya, tara mo. Batay. Pre, Nabutan, nabutan, mas pare, ha? Pare, hindi, nabutan. Okay ba? Wap, wap. Oh, buangan mo, doy. So mo noy. Nabutan si pare, siya. Mani, oy. Ano mani? Bausa kay. Nabutan si pare. Ukat mo kay siguro. Ben, hindi, nabutan. Dili naman sumasabay yung tugdugay ba istorya, Ay, no? mabarog tayo ka bro. Hadlok, no? Sa una, mapit pa na sa una. Ha? Wata pa kayo nag-ilim nun sa una. Ano naman, wagi lang yun. Dili ko siya under, pre. Yagi to siya pre kay ano? Ha? Adlock man. Amput na. Kitanaw ko niya. Namupong rubang naong. Ha? Huwag ka tukulatahag bising asawa sa. Ay lab.
Ako yung gipalit ng t-shirt. Di ba? Naman kayo gipalit ako t-shirt nga couple t-shirt. Oh. Nganong color black man na? Kay, siyempre, dili man siya puti. Joke lang. Mo ni ako gipalit kay, mo gani bagay na itong duha. Di ba? Bagay na na nimo. Di ba? Nangutan naman ko nimo nga unsay gusto nimong kolor niya, ingaw man kaga ako'y bahala. Mo ni akong gipalit kay, mo ni akong bagay sa ko ato ah. Kano sa bang ka nakakita nga ni Sol og kog black? Usahay, pero mo na nga ako na bagay ginato ni duha gitong. Mo may akong gusto nga gipalit kay okay na to duha. Bagay ro na nimo, dili na bagay nako. Pailisin nagputi nga to. Di ka na nung pailisan. Bagay ka nako. Sige. Lisan ko ni ugma. Karon na!